nga sulusama nining alawiton, footprints in the sun, nga sa diha nga among nakita ba nga murag asa man ang Ginoo sa panahon nga kami nagkalisod, man ang Ginoo sa panahon nga ang among maginikanan wala namo gikuyo, sa diha nga kami nabiyaan. Mga kaigsunan, sa diha nga ang usa katawo nga nangutana ngadto sa Dios sa maong lyrics sa maong kanta, Lord, sa panahon nga wala pa, linaw pa ang dagat, upat man ka mga tunob akong nakita, pero sa panahon nga miabot na ang balod, duha naman lang, asa man di ka sa panahon sa among kalisod. Mga kaigsunan, iyahang akong na-realize nga sa panahon sa kangit-ngit sa atong kinabuhi, ang Dios nagkugos kanato. Kay ngano ang Dios wala mo biya nga di kanato. Mga kapaglaom, ang wala mo biya diha kanimo, wala mo biya nga ni kanako, kay tungod siya dili man mo biya bisan kita mo biya ngadto kaniya.